Ang rason igsuon nga wala gayoy kausbanan sa imong kinabuhi. Ang rason igsuon nga hangtod karon nagkinabuhi gyapon ka sa kalibutan. Ang rason igsuon nga ang imong kinabuhi usahay dasig, usahay dili. Tungod kay wala ka nagpabilin diha sa Dios. Usahay magpabilin ka, usahay dili usab. Tungod kay dunay mga panahon nga ikaw mo pahiuyon sa kalibutan. Ug dunay po'y panahon nga ikaw mo dayeg diha sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo igsoon nga ikaw mo pabilin kaniya sa kanunay. Sa Juan 15 versikulo 4 nag-ingon, pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa kasanga dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Mao na igsuon kung dili ka magpabilin sa Dios, kung magpadayon ka sa pagkinabuhi nga tawhanon ug kalibutanon dinhi sa kalibutan, dili ka gayud makabunga. Wala gayoy asinso sa imong kinabuhi. Wala gay kabag-uhan sa imong kinabuhi. Wala gay makita nga maayo nga resulta nga ikaw matinud-anon nga midawat og mituo ni Kristo. Wala gayud kanay kausbanan sa imong kinabuhi igsuon kung dili ka magpabilin sa Dios. Kung nagpadayon ka sa imong pagkatawhanon dinhi sa kalibutan. Tungod kay ang tawo nga dili magpabilin sa Dios, dili gayud kini makabunga. Wala gayud kini resulta sa iyang kinabuhi ug dili gayud kini makasangyaw sa pulong sa Ginoo. Apan kung ikaw magpabilin sa Dios igsuon, sigurado gayud nga ikaw mamunga. Sigurado gayud nga adunay dako nga kabag-uhan ug kausbanan sa imong kinabuhi ug makita ang Dios sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Amen. God bless sa tanan.